sa ka. Ha? Imo kong pa-eskwelahan og tiwas? Oo, naman ko'y trabaho. Ano gun magod kung dili ka makahuman? Gamay na walay kuwang nimo, di ba? Joms, sure ka? Babe, basta para nimo. Bisan unsa, kaya na buhaton. Ha? Ikaw mo paskwila sa mong uyab? O bay, No. Ano mong mama masugod ka? Ngawa mo gani na mauyon nas ila ni mama ni mo? hindi lang kumusaba gud. Usa pa, mahal na ko si Ilabay. Usa buhaton ako ang talan para niya. Babe, thank you ha. Kaya nakaw-naaw na kang patiwasan ko sa kong pag-eskwela bisag wa ko moingon nimo. Di ba mo'y gusto nimo nga makahuman kagid sa imong pagtuon? Kaya matol pa nimo, huwag bisan usan ninyo sa imong mga igsuon nga nakahuman? Pues, tumanaw na to ang imong pangapangandoy, babe. Ayaw ka bala ka, babe. Magtarong ko sa kong pag-eskwela. Aron dili mapunta sa wa ang tanan nimong kahago. No pressure, babe. Basta i-enjoy lang yun ang imong pag-eskwela, good. Niara ko. Andam ko mo suporta nimo. Salamat, babe. Naunsa man ka, Joms? Gabi ka naman kaayong mauli. Nag-overtime ko, ma? Sige lang. Naunsa naman in taon ka, uy? Lupig pa man ni mo dunay anak. Wa man unta ka na mo pangayui anang imong sweldo. Ma, pasagdi lang gud ko, ma. Pagsulti ra gusto tinuod. Nakadungog ko nga ni eskwela nagbalik ng imong uyab. Ikaw ba ni gasto para sa iyang pag-eskwela? Ma. Sultihi ko. Oo, ma. Daan pagid lagi ko. Naunsa naman in taon ka, uy? Gihimo ka lang ang gatasan na ng bayhana? Ma, ay pagsultian na. Uyab na ko si Ila, ma. Usa pa, ako ni pagbuot nga paeskwelahon siya. Wa ba siya mangayo na ako ini? Ay, ambot lang gid nimo, Joms. Ikaw na'y bahala nimo. Total, dako ka naman. Pero kung ako la'y pangutan-o nimo, wag yung kung makauyon ana nga ikaw mo'y ni pa-eskwela ang uyab nimo. Ma. Unsa man, kumpleto ng imong mga requirements? Yes, babe. Ang uniform na lang na ako mo akong gihuwat kay required na daw mag-uniform next week. O pa di mo manok tahi? Ay, murag ugma, makuha na to na ako. Oh, mahin naman, babe. Ya, imong sapatos. Maulig ki. Mao na lang yun ay pinakakuwang aron makumpleto na gyud. Oh, mamalita ka ron. Ikagihapi mo palit? Oh, ganun day. Maikog naman kaayo ko nimo. Ikaw naman gyud ang ni-provide sa tanan gyud good. Kaya tungod kay ako mo'y doon na. Sige lang, good. Ay, nang nagulaw na, Joms, thank you gid kaayo ha. Swerte gid kaayo ko nimo. I love you, babe. I love you too, babe. Bay, kao na oy. Naunsa naman ka? Tanaw na ko ni mo ni hugo be ka. Gamay na lang, bay. Mahuman na eh. Nalipong man ko. Ha? Uy, tarong uy, okay ka? Puro kang naluspad, bay. Bay. Okay na ko, bay. Uy, bay Jones! Bay! Recorded by Radio Mo TV. Bay. Bay, kumusta? Okay na, bay. Ay, samtang ka eh. Ay, pulabi ko. Kinala magkugi ko, bay. Naibaw na ka. Doon na ba ko ikipa-eskwela? Bay Jones.
Babe, mananghidon ta ko ba? Inigugma, doon namin buhatan nga feasibility study. Mag-overnight ni sa ko mga classmates. Mawa, babe. Sige. Basta kung doon na magana kakulian, ignalan ko ha. Tiksi ko. Ayaw ka bala ka, babe. Naon sa man si Ila? Sugar lang siya nga doon ay project. Tagsa naman na kayo siya makig-communicate na ko. Ay. Babe, pasensya na ha. Nahibaw na ka. Graduating student ko. Oo nga, busy na gid kaayo. Nakasabot ko, babe. Pero hatagi siya nitawag. Hatagi kong oras bisag kausalan ko sa usa ka semana. Pasensya gid kaayo. Sige lang, karong weekend, manglaag ta. Sige ha. Lauman ko na. have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Nagsabot mi nga mula karon pero hangtod karon. Hindi maghapon ako makontak ang iyang cellphone. Noon sa makanis siya? At tuon ganin ako sa ilabi. Ay, ganina raman tong nilakaw dong. Abi na kung kamo mao'y magkuyog. Oo, tita. Nagsabot pa mi nga magkuyog meron. Pero di ba na ako siya makontak? Off ma yung cellphone. Ay, ganina raman ditong nilakaw dong, uy. Mao ba, tita? Sige lang. Anilan ako sa pabuton, tita. Sige, maayo pa. Lingkod lang sa dinhi sa Zoom. Mag-alas 11 naman sa tungang gabi pero hangtod karon. Huwag pa paghihapon siya. Dong, di barug na mangkot ka. Asa naman ka? Mapaulin lang ko, tita. Palihog na lang ako ingon niya nga dinhi ko gikan sa inyo, tita. Nahala, sige. Ay, naa naman di ay. Jones? Maayo kay naulit na ka. Pag-istorya tas, Gos. Sumay na itabot ni mo. Di ba ka makontak? Di ba na nagsabot na nga magkita ta? Oh. Jones, dili na ko. Siya, dili na ka. Dili na ko, ani. Makigbuwag na ko. Unsa? Makigbuwag ka na ko? Huh, human sa tanan? Kana mo hinungdan. Abi kay gipa eskwela ko nimo, mura na hinog ikaw may magbuot sa akong kinabuhi. Sa imong tunog ganina, happy talaga rin ka mawad igrespeto sa akong inahan. Ila, Nasa ko akong kaugalingong mga gusto, Joms. Na ako'y gusto mga pagbuhaton sa akong kinabuhi nga gusto kong ako lang. Uyog ako mga higala. Pero nagkadugay mo rin akong piniriso. Feeling na ko, wa ko'y katungod bulaag kung ako lang. ila. Mom, please. Pasagdion na ko. Bay, gusto na. Ka nakikag na inom. Sakit ka niyang gibuhat, bay. Human sa tanan ako nabuhat niya. Yan ako gibuhagan. Basin tinuod sa yun nga. Muro na siyang natuok sa imong dinadaan, bay. Naglibuko ko na sa dapit ako nagkasa. Human ako siya. Bawali sa tanan. Magmonitor ko niya kada oras. Pero wala pala magpasabot nga. Gibawalan ako siya sa gusto niya buhaton. Ako pa niyo, bay. Ayuho na ninyo. Dapat nag-fix ninyo eh. Ayaw kawas paglaom. Ay. Nganong niya ka?
Ni ako tungod kay gusto na ko na tarungon ni nato ila. Murag imposible na, Joms. Sa imposible. Ano man? Mahal pa mo na itong usag-usa, di ba? Joms, sorry. Dako kay kong sa ni mo. Usa? Ano? Mabdus ko. Mabdus ko. Usa? Asaylo ako. Kinsay aman? Classmate na ako. Nagabaan ako. Dili siya manubag sa kong gisabak. Kinuha ko. Ano man ila? Ano man? Bantog kami kalit ka kabugdaw na ako. Ako pa may gihimo ni mong sayop na tong duha. Pero ang tinuod, gusto lang katabunan ng imong konsensya sa ngay mo nabuhat. Grabe ka! Grabe ka! Huwag kay konsensya! Jom, sorry. I can't believe what I just heard. Bisang pagbuhaton pa nimo ang tanan para sa tao nga imong gimahal. Usahay, dili pagid paigo. Sa tinuod lang, dako kay kong pagmahay. Nga wa ko'y gibilin para sa kong kaugalingon. Wa ko'y savings para lang nga masuportahan nako siya sa iyang pagtuon. Pero ang ending, gibinuangan lang gyapon ko. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Joms, nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayo, awit nga rekulahan. How do you heal a broken heart? Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Naga City, Cebu. Ang atong tatampo nagdasingan nga Ares. Recorded by Radio Mo TV. Asa man ka mo eskwela ni college ni mo? Wablay ko may baw. Magdagad ako ng papa kung asa ko ni paskulahon. Maayon ta, parehas ng gyapon tag-eskwelahan, no? Mayon ta, Jane. O sa ginutan ay pagkagsultihan ako nimo. Pwede bang muhangyo ko nimo nga ikaw lay bantay sa tindahan? Ha? Si Kuya Ralph day pa. Nahibaw ba ka nga nato'y maabot na pamilya? Mabdos iyang uyab nga si Christy.
Miingon to na ko nga na kuno siya gi-applyan nga trabaho para gawas. Mularga sis gawas? Oo. Mao nga undang na sa karong tuig ka. Kaya iwan mo bantay sa tindahan gud. Tiguang na pod baya ko. Unya ang imo maguwa nga babae, dugay ra mato na minyo. Si Charles pod nga imo manghod. Dili pod makaundang. Kaya naman to'y gimintin nga grado. Anugon masabtaw ng scholarship kung dili mapadayon. Pa, Pero ay nagkabalaka. Puhon kung makakita taglaing paagi, pwede na kang mabalik sa imong pag-eskwela. Basin pa di ay, magkatabang yun sa si kuya nimo sa imong pag-eskwela, puhon. pa. Dili ka makapadayon sa college? O, Jane. Mao ba? Parehas data. Ha? Imposible, sad. May issue sa kwarta inyong pamilya, good. Unya, di na hinuon ka makapadayon. Aris mabdos ko. Ah. Mao sa nihinungdan nga nakikita ko ni Muron. Unsaon man tinato? Jane, tinuod ka? Huwag ka magbinuang. Wa lagi. Niya, tanawa ang piti. Duha ka linya nga puwa. Buti pasabot. Positive nga mabtos ko. Kinuod ko. Aris, sultihan na lang nato sa papa ni mos tinuod. Jane, bawa kang di pa pwede. Bata pa kita. Anya ako. Unsaon naman lang ko. Jane, Mag 3 years na ta. Pero bisag ka usawa, gid mahitabo nga imo kong gipilaila nila. Jane, sorry. Isaad ako nimo. Kung matarong na ni akong kinabuhi, balikon ta ka. Ayaw na, Aris. Oh, Dili na ko mulaong pa nimo. Taas na kayong higayon nga sige na lang ako may mag-agad nimo. Ikapoy na ko. Ayaw ka bala ka. Buhion ko ning akong anak bisag wa ka. Jane. Pasaylo ako, Jane. Pasaylo ako. Di pa lang yun ako kaya sa pagkakaroon. Tabo ko'y mga pangandoy nga kinahanglan akong tumanon. Nanuray gid mig mga kabalayan ron, sir, kay nangita mig pwede na mong kasponsoran para kolehiyo nga mga less fortunate. Mao ba, day? Mm. Naunta ko'y anak na undang in town kay usaon. Di naman ako kaya ko. Kinintindahan na mo. Nagkawa na sa iklaro. Pero, Pwede ko, anak, te? Aris, Pa, gusto kay kong makapadayog eskwela pa. kaya ni mo. Ang tindahan usaon naman lang. Ay, kabala ka pa. Kaya ako na ko. Dong Aris. Sige. Nia ang mga requirements para sa scholarship application nimo o. Og once ma-provide ni nimong tanan, contact lang anang number nga naas ubos, ha? Sige, te. Salamat. Yo! Paktis! Ya asin pod! Sige, Dong. Kadito, ha? Kagre. Hindi mo lalim ng idungan ang pagskwila o ang pagsige ng bantay din sa tindahan. Sige lang. Agwantawan ko lang yun eh. Hangtod nga makahuman ko sa kong pagskwila. Pila rin tayo pagdagan sa panahon. Si Jane ka. Kumusta na ka siya?
Recorded by Radio Mo TV. Taod-taod na po nga, wala ko'y balita pa niya. Wala na sa J update sa iyang social media accounts. Sorry, Jane. Sorry, gid kayo. Mayong pag-abot, Ralph. Pasensya na kayo ninyo pa. Huwag ko ikadalit ninyo. Usaon nga, pakyas man ko sa akong pagpanarbaho dito sa gawas. Naskaman hinoon ko. Ay, okay na na, uy. Ang importante, luwas ka. Mayong pag-abot, kuya. Salamat, Aris. Pa, doon ako'y problema pa. Unsa man na. Huwag ko'y kwarta para inigpanganak sa akong asawa. Pila ra baya ko kabuhan dito sa gawas unya na naskam pagid ko. Ay, sus. Naay income das tindahan, oh. Kana na na'y kuhai. Og Aris, nahibaw ko nga nagtigom sa kagkwarta. Sa sige ni mo og bantay sa tindahan. Ipagamit lang sana ni kuya ni mo. May na lang na makapuno-puno. Sige, pa. Wara di gapoy kwintang kong kahago sa pagbantay sa tindahan. Kaya nga kong tinigom. Mapunta ram day gihapon sa asawa ni kuya para sa iyong pagpanganak. Paita ni. Maningkamot ang ligog ako. Aron pohon. Dili ko makahasol ni Papa. Anak, sa inyong tanan nga managsuon, ikaw magyapabor kayo. Doon ay nindot nga trabaho. Nabagi si kuya ni mo. Sige, bitaw kong tabang pa. Ganun des, kuya. Usaon nga, mabnos naman po ng iyang asawa. Pa. Alang lain na pagsabot, ha? Oh, Pero, angay tingali nga eh. Istoryahan na ng bus kuya. Gadi magpalabi og panganak. Di sa tanang panahon pa, nakipundo o nakigpundo. Unsaon na lang si Bako kung doon na tay mga emergency. Kinsa may lain yung kaduulan. yawa ka ra. Niarang-arang lang gani ka. Taas ka na kaing manulti. Ah, Kuya Haris, igsuon paghihapon na nimo. Obligado ka mo tabang kay igsuon na nimo. pa. Si Ate Aryan. Ang maguwan ng babae. Unsab kay Toyo, ani. Hello? Dong Aris, pasensya kayo kahakong nanawag ko ni mo gingon anding orasa. Te? Nagila ka? Dong pwede ko makahuwam og balik ni mo. Nag-away na magod mi sa akong bana pod. Kaya nasakpan ako siya nga na ibabay. O yan dili siya buhatag og kwarta para tuition sa mga bata. Hapit na biya nila exam. Ate, di ba giing na naman ka? Buwagi na nabana ni mo kay wanay ayo. Dong lisod kaayo. Nami mga bata. Unya ikaw. Okay ra gid ka nga. Mo na sitwasyon ninyo. Kung magdako ang mga bata nga mo na makita nila silang amahan o ginahan nga magsigig away. Dong, please. Ayaw na lang ko't pagsigigiyaw-yaw. Ayaw dong agi akong stress rong panahon na. Makapahuwa man ka ko. Ay. Nanala, sige. Asam na ko isen.
Uy, karon naman din Sabado ang birthday na ko. Mag-unsa ka ko ugma, no? Makipangaon lang ko nilas gawas eh. Na, dili ko pwede alis eh. Pasensya kayo. Naku importanteng lakaw ugma god. Mao ba kuya? Sige na lang, okay na. Si Papa Sway, o baka si Arian. Sige kuya, tawagan ako. Na, dong pasensya kaayo. Dili ko pwede. Magkipangaon sad akong bana na mo, good. So nagka-okay na mo si mong banat eh? O, dong. Imanana ra magiging mag-away, good. Magkauli ra dayon. Grabe sa ninyo eh. Makapahiubos mo muna ko. Oh, Aris. Kuya, higikog toyo ni mo aron nga makikistorya ni mo. Doon sa imo nga gichat sa group chat sa atong pamilya. Sa ba'y problema ni mo? Ano namuhi-boy na mahinuong ka sa tanan ni mo mga natabang sa atong pamilya? Kung sa detos buot ni mo? Grabe pa. Hasta ikaw. Wa ka mahinumdum unsarong adlaw pa. Ha? Birthday na ko ron pa. Pero bisag usa ninyo, wa gyud na kahinumdum. Pero kung doon na gani mo ihangyo na ko, doon na may pangayoon. Bisag kadlaon pa na, di mo magduhag-duhag tawag na ko. Di man ko gustong mamuy-boy. Pero kung ako na gani ang magkinahanglan ninyo, wa mo. Pero gusto mo, kung kamo mo'y magkinahanglan na apirmi. Kay kung wa ko'y gahatag, ako pa hinoy bati. Kana tungod kay wa ka pa'y obligasyon. Ugagi mo mga isuuna na. Nasayop ka ba? Nasayop ka? Gitalikdan ako ang akong obligasyon sa babae nga bugtong na akong gimahal para ninyo. Unsa? Wa gani ko magkaila kung unsay pangan sa kong anak ron o kumusta ang iyang kahimtang. Aris, Pasensya na ba? Pasensya na. Oras na sa tingali nga ang akong kaugaling unasan mo'y akong unahon. Aris. Hakbang sa lupay pa. Nangayon akong pasaylo sila sa papa, ingon man ang akong mga igsoon. Pero karon, na-realize na ko nga dili siguro maayo nga magsige na lang kog hatag. Kay unsaon nila sa pagkat-on kung na ako pirmi nga musaw silang problema. Karon, nagka-communicate migbalik ni Jane para sa among anak. Og, aning kamot yung kong mayo, nga mahatag na ko niya ang tanang hulip sa mga katuigan, nga wa ko siyang kiliran. Pasalamatan na sa ko ni Jane nga gihatagan ko niya higayon, bisan pa man sa kong gibuhat nga pagtalikod niya sa kong obligasyon. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalan kaagi ni Aris nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan. Ako naman muna. Dahan-dahan na. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit.
Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Handod sa sunod ngayon, dekang salamat sa inyong pagpamina. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Ang atong tatampo nagdas sa nga May. Recorded by Radio Mo TV. I love you, May. Ricky, Mo ka na tinuod. Love di kami. May chance ka ako. nga nung muling man ko. Ang tinuod. Ganahan sad ko ni mo, Rick. Kung mao ka na, kita na. Oh, Rick. Ako na kang gisukot. Salamat, May. Unsay plano ni mo na ko, Rick? Ha? Nakuha na magiging mo nga akong pagkapapay. Ayaw kong inga nga imo na akong pasagdan. Di ka na kumain mong pasagdan, eh. Unsa lagi plano ni mo na ako? Magtipon ta. Anya, asa man ta puyo? Adto ta sa mong dapit. Maod ay ni ang imong pangasawunon, Ricky. O, ma. Maayong adlaw, tita. Pagmama na nako. Kay mahimo naman unya kang asawa sa akong anak. Ma. Unya, unsa may plano nimo, Ricky? Anilaw na may puyo din sa ato, ma. Kay wa pa mamibay. Aw, wala problema, uy. Kadako ining atong bahay, Na sige. Anhimim puyo din sa ato. Hala, uwa naman ko, Rick, ha? Ako ni Claro, hindi. Magpalit kong pregnancy test. Mo ba? Mabdos ka day? O, Rick, nagpalit kong pregnancy test kaniha. O positive gyud. Mayo noon day. Og amping ay mong gimabdos ha. Aray! Rick! Oh, day! Ah! Nano ka? Dong, sakit kaya kong tiyan. Oh, ha? O, babasig mo na ka na. Oh, tara, dadong taga sa ospital. Naon sa man is Ricky. Imbis doha na hinunang among anak. Tagugay naman hinuni siyang muli. Abli! Abli! Niya na siya. Katugay mo na nakabli. Nagatiman pa ko sa tong anak ko eh. Sa sunod gani ba? Kumanokto ka ba? Abli dayon ha? Ha? Kitang barus ko ni mo. Usap man? Usap ka? Ha? Usap ka? Ricky, ayok to ka. Usap ba? Usap ka pa? Ricky, unsa ba? Tulungan
bitaw lang imong gibuhat mo. Uy, unsa makapatyo na ni mo imong asawa? Dalawa. Kung maginom-inom gani ka, ibutang sa tiyan, ha? Ayaw ibutang sa o. Pasensya na ka sa kong ibuhat ni mo, day. Nakainom ang kukuha to. Dong mahimo ba? Undangan na lang di mo yung pagsigig inom. Dili na makaayo ni mo. Kaya kung makainom ka, imo kong dapatan. O, day. Di na ako mainom. Rick, naunta ko yung hangyo ni mo ba? Ano sa day? Ato na lang katapuyo sa amo. Ha? Ano naman? Maayo man ko dito sa amo kay mahimuran akong pabantayan ni mama ang mga bata. Aron ba nga, duhat na nga manarbaho. Pwede naman kung ngayon mo lang na ibili ni mama ang mga bata din eh. Ay, lisod Rick, oy. Busy ba kay sa mama ni mo, ha? Ato lang ta sa amo kay dali ra ko makakita trabaho dito. Kana ako'y daghang kaila. Hala, sige. Kung mo may mong gusto. Sige, mangadto ta sa inyo. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mobalin kag trabaho? O, day. Asa masal ka mobalhin? Sa syudad, Oh. Kung mauna, malayo di ka na mo. sige lang, good. Mag-ulian sa ko din sa ato. Ricky, sabay sa nako! Di mo ba kong dapatan? Nanawa ka din sa kong pag-abot, ha? Trabaho pa yung taon ko, uy! Dugay lang ko na uli! May trabaho! May trabaho ka? Ug may kuyog ka si Mulaki! Si Lucky! Napataka naman lang ka, uy! Tarong yun, ha? May buwan ko gani na may laki ka! Di mali, ha? Panitan dagi ka! Paita po na lang imong kaipon, uy. Pasakitan lang ka, bisag wakay klarong sa. Lagi day, uy. Imo pala ng biyaan, day. Dili ko makahimo day, uy. Naabya mi duha ka anak. Onya, mag-agwanta lang ka, ana. Mao gid ba hitabo? Ay, ambot lang gidi mo, May. Ay, kuan day ba? Kuyog tarong gabi, ha? Asa man ta? Namatay man ang igsuon sa atong amika. Mobilar taon niya. Sige day. Asa naman nga akong amika, uy. Kiblaan man lang ko tinhinga. Wara ba ko'y kaila? Day, May. Ay, salamat in town kinibalik na ka. Okay na ka din, he? Okay raman. Pero mo lagi. Wa ko'y kastorya-storya kay obi ako'y kaila din hi. Ako pa manggong gisugat akong pag-umangkon, good. Ah, ila-ila din mo si Gab. Dong, akong amiga, si May. Hi. Hello. Tinagawat na ako dinis gawas akong trabahoan. Ikaw man ko dain ni Gab. Tuod, giyon sa naman pagtultul din hi, uy. Nangutanar ako si mong mga kaila. Onsa ni mong tuyo na ako? Imbitahon lang dati ka nga mga untas gawas. Nga naman. Gusto lang kong makaila ni mo. Mau ba? Nade kay duha ka anak? Naain tahon. Di man halata. Mura ram kag dagat tanawon. Atik sa din mo, uy. Tinuod bitaw. Asa maron ang imong pares nagtrabaho? Tuwa sa syudad. Magulian lang siya kada sweldo niya. Mau ba? Kasal mo? Ay, wa pa, uy. Live-in lang sa... Nga sa ato pa. Pwede di ko manguyab di mo. Gab. Bahala mo sa ko ka na ko, May. Di ko mauwaw mo ang kunin mo nga love di ka. Gab. Wa ko magdali.
makabaabot ko kung kanusa ka mubati gugman ako. Gab. Unsa man akong gibati ni Gab? Ang anong naluoy man ko niya. Oh, Gab? Ang anong niya makasamo? Gimigaw ko ni mo, May. Unsa? So, diri, kay basig na makakita ni mo. Unsa man itinakaon ni mo, uy. Nikalit mo lang kagtunga din sa amo. O niya, nakainom pagyot ka. Di na ako maagwantang kamino na ko ni mo, May. Gab, ikaw sumagot ko ni mo. I love you, May. I love you. Kinuo ko. Unsa man katong gibuhat, Gab. Nakasa ako sa kong kaipon. Di lang ta magsaba, May. Ato lang ni itago. Ang importante nga nagkasinabot ha. Gab. Kumusta naman ka din, Day? Okay naman dong. May hinoon. Kining sa sunod buwan ba? Magpakasal na ta? Ha? Nansa man ka? Nakurat man ka? Nakalitan ako sa mong gisulti. Kinala na ta magpakasal, Day. Tungod og alang sa to mga anak. Kung mao na, wala gid pag-asa nga ako ka maangkon kay magpakasal man ka mo. Ato na lang tingalin dawaton, Gab. Nga dili kita para sa usag-usa. Kinahalan ko magpakasal ni Ricky. Kay may duha na biyami ka anak. Nakasabot ko, May. Maong di ka nakupukan. Salamat, Gab. Salamat, Sam. Salamat sa mubo nga panahon nga nagkailata. Nga usa niya na kahigayon, nibati ko ni mo ugugma. Kung ako lay pagbuton, piliun ti ka, Gab. Pero ansaon man, dili man mahimo. Gikinahanglan ko ang amahan sa akong mga anak. May, Sa mubo nga panahon nga nagkaila mi ni Gab, nibati na ko og gugma niya. Pero kinahanglan nga among putlon, kay gugma kini nga dili makatarunganon. Kanimo, Gab, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang dagan sa imong kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni May nga taga Leon B. Postigo sa Buanga del Norte. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Torn Between Two Lovers. Gibuhatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iris lang ni ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mo kaning usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga aral. Recorded by Radio Mo TV.
Kapoy mo sila masig trabaho eh. Ano, uyab. Ay, gwapo. Mang chicks ka, ha? Di lang. Ay, Naniguang naman sila eh. Sige, pabayad sila lawas. Igo! Oh. Mang chicks ka? Asa man yung chicks? Kaya mga tiguang? Na ako gumibata-bata, good. Ha? Asa man? Ako di ay. Sure eh. Kabata ni mo? Di naman ko bata, good. 22 naman ko. Mo ba? Unsa man? Ako na lang? Oh, pwede ra. Ako na si RR. Cat. Ha? Dili ka mo gamit na ako? Dili. Anya, ani mo kong gi-check-in? Ganalo ko nga doon ako ka istorya-istorya. Mao ba? Kapila na sab ka makapangabang og babae? Ambot o abang bay tawag anak. Kay ini hubo gud sa babay. Nya, hugaw ganag lawas, maatras man ko. Unya, ang bayad? Aw, alkansi ko. Kay ini bayad na ako. Nya, wa ko makahilabot. Aw, alkansi gyud. Unya ako. Unsa na may tuyo ni man ako? Istorya-istorya lang gud ta. Kay gusto sa ko nga may baho kung nga nga misud ka nining trabaho ah. Dawatan niyo. Pila na kahigayon nga imo kong gi-check-in. Pero wag gyud ko nimo hilabti. Unsa man, giugawan ka nako? O man, Anya, nga na dili makamogamit nako. di man ko ganahan nga mo gamit og babae nga way kog man ako. Di ko ganahan nga ako rin malingaw. RR. At tinuod no, naluoy ko nimo. Labi na siya ingon nga sa yung namatay ang imo mga ginikanan. Parehas ta. O nga, wala yung mga ginikanan. Wala ba ko napugos ka lang ining trabaho ah. RR. Gusto ko nga hawason ti kagikan ini. Hawason ti kanini mo na himutangan karon. Hugaw na kayo ko, RR. 15 anyos na lang ko dihang nagsugod ko ini trabaho ah. Nahimo kong cartoon girl, taxi girl. Nailasab ko nga batang pera. Og dali na maihap ang mga lalaki nga nakatilaw na ako. Napamgani mga foreigner nga nakapahimos na ako. Dili ko ka naig sa payankat. Og gusto sad ko mahibaw ka. Nakasuway na kong may ka-live-in. Pero, kulatado ko niya. Mo'y hinungdan nga, nagbuwag ni. Og nibalik na sad ko ini trabaho ah. Bisa mo tang ako kaluin ni mo kat. RR. Kung okay ra ni mo, mag-uyab-uyab lang na ta. Kana kung okay ra ni mo. Sige. Oh, kuha niyo. 10,000 na. Unsaon manin ako? Gusto na kumuundang na kasi may trabaho. Pag negosyo na lang. Pag tinda-tinda na lang, God. Sige. Ya, musta naman? Nagtinda-tinda na ko, R. Mayo noon. Paningkamot lang yun. Aron nga muda ko ang imong negosyo. Recorded by Radio Mo TV. Ano sa man si Kat eh? Di man mo tubag ko tawagan? Di sa mo reply sa messenger. Atuon ka na ako niyang amoy gabi. Basuro, naibaw to sila kung hain si Kat. naaraman si Kat sa taas. Naaman siya customer. May balik di si Kat sa trabaho. Ay, daghan. Kayo nagkontrata si Kat din eh. Oh, ha? Ano man? Ang tanan man nga customer anhaman mo abang niya. Unsa? Ah, nana si Kat ay, nanaog na. Kat!
Ibalik di kasi mo trabaho. Oo. Anong ibang ning gibuhat? Ingon man ka naninda ka, di ba? Naninda na bitaw ko. Pero niundang ko kay daghang kig mga sigaon, uy. Unya nisod ko pagkatindira. Gamay ra kayo ang sweldo. Tibok adlaw pa ko magsigig tindog. Mayo pa niya akong trabaho kay dali ra kayo ang tuki o baka tricky. Dili pa kayo hago. Kat, Sige lang, R. Maundang nalagi ko ning trabaho, ah. pila pa lang gani kaadlaw. Nga, huwag may makita ni Kat. Kimingaw naman ko niya. Ako siyang hi-stalk, be. Daghan man siya gipang post. Uy. Kisa man yung lalaki ang kauban niya sa picture. Bagaw ta na akong uyab, uy. Nanguyab ka nga, uyab man ta. Sa mukhan ka ayugod. Mong ako na lang gisugot. Pero ikaw bala ka. Buwag naman may gahapon. Kat, dili ko gusto magbinuang ka na ko. Ay, tinuod lagi akong gisulti. Nagbuwag mi gahapon. Unya, bibalik yapon kasi mo trabaho. Di ba? Wa na, uy. Niundang na ko. Mangita kong tarong nga trabaho. May noon. Kay kung makatigom na unya ko, magminyo ta. Mayo kay ningi anak ka, bro. Nga naman, bro. Nangita ni mga tong head guard. Ha? Ano sa may iyang tuyo? Wala ko may power na. Ato walang. Sir, may tuyo magkuno ka na ko, sir. Oh, yes. Rarar. Oh, unsa man ta na, sir? Kuwag tago sa ka-guard sa lain na itong pisto. Ikaw akong i-assign dito kay kritikal ang mga lugar. Oh, okay, sir. Okay naman sa din lugar, ha? Dili kayo laay kay daga masang tao nga mangagi. Oh, sikat man ang miagi nga may kuyog nga laki. Mo man laki ang kauban niya sa picture. Unya ka lang. Unsi nagkuyog? Wa may magkuyog, uy. Mulimod ka pa? Miagi ka sa kong gitrabahoan. Kauban sa imong uyab. Na ako'y ebidensya. Gibidyuhan ta mo. Abi na ko nagbuwag na mo. Pasaylo ako, R. Ato na klaron, be. Kat. Sa man eh. Naigugma ka na ko, ha? Sorry, R. Pero wa ko'y gugmanin mo. Kat. Pero nga ako. Nga magkauyab ta. Nga umali ka mahigugman ako. Gisugot na lang katungod kay makatabang ka na ako kung makinahanglan ko kwarta na adayon ka nga mohatag. Pero ang tinuod wa ko'y gugmanin mo, RR. Kat. Ang bago na kong uyab. Siya mo itinuod akong gihigugma. Unsa? Og siyang nakapausab na ko. Iya kong gihawa sa hugaw na ko nga trabaho. Husband ko. Sorry. Lakaw na, Kat. Tiyak na ako. Kay tulan ako nga akong kagaligo sa pagkikalimot ni mo. Salamat ni taon. Nasa pila ka buwan nga wala may magkita ang Kat. Inanay na siya nga nalangkat sa kundukan. RR? Oh. Kat? Nga lugod ni taon nga niamang ka sa kong kitrabahoan.
Gusto na ko mangayog pasaylo sa akong gibuhat ni mo, RR. Mangayot akong tabang ni mo kay gabuwag na bis akong uyab god. O kinahanglan kay ko kwartaron. Lain na sa bakak. Imo na sa kong patuon, anak at. Tinuod na akong gisulti ni mo. Gabuwag na bis akong uyab. Tabangi ang taon ko. Nagkinahanglan kong kwarta. Naibaw ka, Kat? Nakamupo na yung taon ko ni mo, eh. Igo na yung taon siya mo pagpalaom na ako. Nakaamgo na ko nga imo lang ko gigamit. Imo lang kong gipangwartahan. RR. Pero sige na lang. Bago man ako sweldo ron. Oh. O na yung Gismel. Ako na ihatag ni mo. Aron dili ka makalimot na ako. Ug mahimo ba? Ayaw na ito pakita na ko, Kat. Maluoy yung taon ka na ako. Tingali, huyang ligid kay ko nga pagkalalaki kay bisan pa man sa gibuhat ni Kat nako, mibati pa man kong kaluoy niya. Dini na lang kutob og daghang sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni RR nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagalahan Zibiana. Agi gibahatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papadal. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. Yadris lang ni ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Dave. Recorded by Radio Mo TV. Congrats na to, my love. Yes, my love. Congrats na to. Induta gid sa inyong relasyon ba no? Human mo ni graduate, pareho mong nagtrabaho na dayon? O naglaglag pa mo? Gitoyo na mo, bay. Di may gusto nga, may mong boring nga mong relasyon. Di may pwede nga, puro lang may trabaho. Mao na nakanindot ninyo. Nya, pulos pagin mo doon na yung mga maayong kita. Stable na mo sa inyong trabaho. Pero, abi na mo, bay. Di ko gusto, ingun-ani lang, bay. Gusto po kong magnegosyo. Negosyo? Oo, my love. Maayo mo ko ng natay negosyo. Kaya kung matiguang noon yata, di natagin ng lamo trabaho pa. Pero, dili ra ba ingon anak kadali ang magnegosyo, my love? Kaya lagi na nato. Basta mag-uban lang tanda ka. Sige. Pero may gusto ni mo, supportahan di ka, my love. Congrats din yung duha, nak. Salamat, ma. O salamat sad sa inyong suporta. Ay, musuporta gid mi. Kay nalipay kay mi sa inyong relasyon. Mga responsable kaayo mo. Amo ning ampingan, ma. O among paningkamutan nga mulambo gining amo negosyo.
Nak, nalipay kikus paglambo sa inyong negosyo ni Leia. Salamat, ma. Pero nak, wa na baya mo magkabata, ha? Basta pa ba'y paabot ninyo? Pagminyo na mo, uy. Ha? Panahon na para istoryahan na ninyo. Dili pa man ko andam nga mo settle down, my love. Nga naman di ay, ikaw, andam na di ka? Gusto na ka? Sa tinuod lang, gusto lang sa ko. Wa may mausap kung magminyo na ta, di ba? Pero sa ako nang giingon, dili palagi ko andam. Sige. Magpaabot lang ko, kana sa kandam. Magbuwag na lang ta, Dave. Unsa? Liangan naman. May problema ba ko dito? Okay naman ta, di ba? Naluoy na kayo ko nimo. Nagpaabot ka na ko kung kanos ako andam. Pero hangtod karon, dili pagi ko makatubag ana, Dave. Dili ko gusto nga mausik lang ang imong oras din ako. Unya, nga tong negosyo. Ako igsuon nga lalaki na lang mo mupadayon og pakigsosyo nimo. Leia. Ikaw ba? Pila na mo kabuhan nga buwag ni Lia. Pero hangtod karon, nagsigi ka ragyapon siyag maoy. Sa tao niyo eh? Masakitan lang yung kay ko bay sa gibuhat ni Leia nako. Nga usa ang lanaron nga wala man mo. Nga, wala man sa kay balita niya. Gusto kong magbago og kinabuhi bay. Og plano na kong mobalhin og laing pinuyanan og trabawan. Nak, kumusta man ka diha? Okay ra ko diri ma. Mas maayo sa ning ako rang usa kay mas malinaw ang akong utok. Sige, nak. Unta malipayon ka anang imong desisyon. Ug dili na nimo mahayan, anak. Recorded by Radio Mo TV. Ay kalimot, di ba? Yung hapon, ato sa amo. Natayang kamay yung sasalo dito. Maikog ko sir eh. Mag-ubara po ko nga kauban ninyo din sa trabaho. Ikaw ba, pagsir na ko kay parihar tang trabante din eh. O mas mayo nga uban po ka na mo para kailan mo sa uban na itong kauban ba? Sige sir. Sige. Salamat. Oh, napila kang sudan dito ha. Okay, pagaan mo. Mukawaw. Salamat John. Han? Oh, Nahunta na. Dave? Leia? oh. Kailan mo sa usawa? Asawa? Kailami. Classmates me before. Mo ba? O ba noon? Oh, nawa ha? Marigid nga, yan ni Kadib. Nalipay ko nga, kailan din mo sa usawa. Pila na ko kaadlaw nga way tarong ko. Sukad nga nakita na ko sa Leia. Minyo ades siya. Gibuwagan ko niya kay di pa siya andam. Unya karon may bawalan na ako nga may bana na siya. Si June. Ang bana ni Leia. Hello? Asa ka? Ano din sa bar? Inom ka? Hubog ka ba June? Sabi problema mo. Dako kami ng problema ba? Isang kapila na mo suway sa usawa. Pero ang karon,
Wa, pigibihatagi kanak. Basin o di pa panahon, Jun. Pero, naluwi ako sa asawa pa eh. Naibaw ko nga gusto na siyang magkaanak ni. Gusto may buhaton ako. Jun. Dave, gusto na pong pasalamat sa imong pag-uno ako itong naging gabi, ha? Why sa payan, Jun? Gusto na tingang imbitaron niya sa birthday ko asawa. O kaliyog lang. Ay kong panibari, by Dave. Dave? Gi-invite ko ni Jun. Happy birthday. Salamat. Wa para ba siya? Medyo malangay pa kuno siya kay nasa importanteng lakaw. Pero dali, dayon sa. Kumusta man ka? Nganong murag magulano ni gigagnaw? Okay ra ko. Liya, nakaila ko nimo. Bisag malimod pa ka na ako, nahibaw ko nga may problema ka. Bisag kapila na namo suway ni Jun. Pero wag gibihatagi ka na ka. Liya, Dave, gusto kong makaanak. Gusto. Pamabdusi ko, Dave. unsa? Kunya, sa may plano ni mo? Ayaw kay ina nga musugot ka? Ayaw ay kalimot ba eh? Hindi ba yan asliya? Pero mahal gyapon kay nako siya bay. Og di na ko kaya nga magtanaw niya nga ingon ani. Luoy kasi ha. Pero, bay, O basta bay. Ugot na nga akong desisyon. Buhato rin ako para ni Liya. Mabdos na ko. Tinuod? Salamat. Dave. Dili pwede nga ikaw mo akong paangkunon nga amahan ani. Ayaw kalimot na minyo gihapon ko. Liya. Liya nga naman. Ganong terminal man ko nimo pasakitan, ha? Unsa may saan ako nimo? Dave, sorry. Selfish ka. Imurang kaugalingon mo imong gihunaw na. Dave, Sultihi ko tinuod. Unsa man? Gimahal na gid ko nimo, Liya. nahibaw ka gid ko dun si tubagan ang imong pangutana, Dave. Mo'y akong gituan sa unang gibahal ko nimo. Pero kung tinuod pa, dili ut ako nimo pasakitan. Dave, Di na ko, Liya. Igo na. Di na ko musugot nga pasakitan paghihapon ko nimo. Palayo na ako. Ug akong kuhaon ang akong anak sa hustong panahon. I trusted you like the sun. Sa pagkakaroon, naningkamot pagid ko nga makamove on ni Leia. Og di na nako kuhaon ang akong anak kung sigurado ko na ko nga wala ko gibati para niya. Bisag mag-abot pa miskorte. Dinhin na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalang kaagi ni Dave nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan, the ones you love hurt you the most. Ang mong kaagi kibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw,
Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Yadris lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpamina.